Upat ang patay sa managlahing insidente sa pagkalumos sa Davao Region ug Iligan City atol sa Semana Santa. Apan bisan ini nagmalinaw na pag-obserba sa Semana Santa sa managlahing lugar sa Mindanao. Ato ibalik si Argil Relator. Gidala pa sa ospital apan nakabsan sa kinabuhi ang 75 years old nga lalaki. Human giingong nalumos dihang naligo sa dagat sa Barangay Liling sa Hagonoy, Davao del Sur, Biyernes Santo sa hapon. Sa investigasyon, gituuhang giatake og hypertension ang biktima, busa nawan-an og panimuot sa dagat, hinungdan nga nalumos. Sa Samal Island, gi-revive pa ang usa ka lalaki, human nalumos matud pa dihang naligo og dagat sa Barangay Pangubatan, Samal Island Domingo sa hapon. Apan wala na kini pulso, gidala pa sa ospital ang biktima, apan gideklara na kining dead on arrival. Sa Davao City, usa ka 4 anyos nga batang lalaki ang gireport nga namatay. Human nalumos dihang naligo sa swimming pool sa usa ka condominium sa Barangay Sasa, Biyernes Santo sa hapon. Gumikan kay wala mabantayan siyang auntie kay alagi kuha sa ilahang kwarto sa pagbalik nila isa wala na no na lumos ng iyang 4 years old nga pagumangkon. Sa Iligan City, patay ang 8 anyos nga batang lalaki samtang naligo sa dagat sa Barangay Santiago, Domingo sa buntag. Sumala sa kapulisan, naligo sa dagat ang biktima, kauban ang iyang inahan dihang nalumos kini. Gilayong miresponde ang otoridad og nadala pa sa ospital ang biktima, apan dead on arrival na kini. Bisa niini, nagmalinawon ang pagpahigayon sa mga aktibidad sa Semana Santa sa managlahing lugar sa Mindanao. Sa Davao City, daghan ang mibisita sa mga simbahan nga nagbisita iglesia o misalmot sa Way of the Cross. Hinoon, 0 incidents ang mga simbahan sa pag-obserba sa Semana Santa. Generally peaceful sir no ang ato ang pag-celebrate sa Holy Week, ang ato ang paghatag og seguridad sir sa mga simbahan sa 46 ka mga simbahan nag-start atong April 12 hangtod atong adlong Domingo. Sa General Santos City, gatusan ka mga deboto ang misalmot sa managlahing aktibidad sa Semana Santa. Niadtong Huwebes Santo, dunay pabasa sa usa ka panimalay sa Barangay San Isidro nga gidayo sab sa mga residente. Pagka Biyernes Santo, dunay mga nagpenitensya nga mibaktas og 15 ka kilometro nga nagtiniil. Pagkahapon ni atong adlaw, nagprosesyon sab ang mga deboto kung asa gisakay sa karo ang pipila ka imahen ni Hesukristo nga nakagapos, Poong Jesus Nazareno, Berheng Maria Dolorosa ug uban pa. Moabot sa 500 ka mga personahe ang gipakatag aron mobantay sa seguridad sa syudad atul sa Semana Santa. Nga complied yun ang atong security deployment. Successful kaayo. Napasalamat na sir kay walay insidente nga dagko nga nahitabo. Na mga petty crimes, napod tay recorded nga mga vehicular pero dili kayo po daghan. Sa tala sa El Salvador City Tourism Office, mikabat sa kapin 30,000 ka mga deboto ang misulod sa Divine Mercy Shrine sa El Salvador City sa Misamis Oriental atul sa Biyernes Santo. Pipila sab ka mga deboto ang naglatag na og tent sa Divine Mercy Grounds aron dito na magpaabot sa Easter Sunday. Sigon sa El Salvador City Incident Management Team nga walay natala ang mga insidente sa sulod ug gawas sa shrine atul sa Semana Santa. Ako si Argil Relator, 1 Mindanao.